Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio, alas 6:00 na antak na sa buntag mga kigsunan. Anayan na ang paghatod sa mga nagadiyang uluhan sa mga balita karo nga buntaga sa tama top story duha hangtod sa tulo ka bagyo. Mamahimong masin natin sa nasod sumala pagana sa State Weather Bureau. Balitang lokal, Rigo Duterte II, gituboy isip acting vice mayor sa Dakbayan. Balitang nasyonal, pag-eskwela sa mga estudyante sa kolehiyo, buot nga pakunhuran sa usa ka senador o usa ka tuig. Balitang international, Palestinian Rights Group nga ay haka gisupak ang legalisasyon sa pag-escort sa UK sa mga components sa F-35 fighter jet ngadto sa Israel. Balitang espesyal, gipabarog nga labing taas nga Domino Tower sa tibuok kalibutan, gipasiatab sa usa ka content creator. Balitang negosyo, budget alang sa elektrisidad ngadto sa kabukiran, gipagawa na sa DBM. Balitang sports, Alex Yala napakyas sa first round sa Wimbledon batok sa defending champion niya si Barbora Krejcikova. Sa showbiz balita, Kefer Ravina ug Diana Maki gikumpirma nga magpakasal sila pag-usab sa El Nido, Palawan. 3 minutos na niyong klabay sa lasay santak na sa buntag mga kigsunan. May buntag sa inyong tanan. Welcome sa Bombo News and Views sa morning edition. Adlaw karon nga Miyerkules, pitsa 2 ng bulan sa Hulyo tuig 2025. Nanukad gikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao kini ang mga tigbalita. Kini si Bombo Friends Pandele. Kiniusab si Bombo Limalduero karon pagsubay na sab sa detalye sa ito nga top story. Iputyag sa State Weather Bureau nga ginalauman nga adunay duha ka hangtod tulo ka mga bagyo nga mamugda karon nga bulan sa Hulyo ning tuig kasamtangan. Sumala pa ni weather specialist Obed Badrina nga kasagaran usa lamang ang mamugda nga bagyo sa Hulyo matag tuig o kini ang labing taas nga ihap samtang ang average nga gidaghanon sa mga bagyo nga mamugda sa mosulod sa nasod panahon sa Hulyo maoy anaa sa tulo. Matod panini nga ang mga bagyo sa Hulyo kasagaran mo subay sa bahin sa Luzon o mag-recurve kini palayo sa amihan nga sidlakag bahin sa nasod. Samtang nga gibantayan pag-ayo sa buhatan ang low pressure area kon LPA nga nasa sulod sa Philippine Area of Responsibility kon PAR nga posible mo subay sa kasagarang agianan sa mga tropical cyclone. Subay sa gipagawa nga 24-hour tropical cyclone formation outlook kagahapon nga adlaw na matikdan ang LPA sa gikusgon nga 350 ka kilometro sa sidlakan sa kasiguran Aurora. Sumala usab sa Weather Bureau adunay sakto lamang nga posibilidad nga mamugda kini nga usa ka tropical depression sulod sa mosunod nga 24 ka oras samtang aduna pa laing LPA nga namonitor sa gawas sa PAR then adunay taas nga posibilidad nga mamugda usab kini nga bagyo sulod sa mosunod nga 24 ka oras. 5 minutos na nakalabay sa lasay santak na sa buntag mga kigsunan nagkaroon pagsubay na usab sa detalye itong balitang lokal. Formal lang nanumpa og opisyal nga milingkod isip bag-ong konsehal sa Davao City si Rodrigo Rigo Duterte II sa pag-abli sa ilang unang regular nga sesyon kagapong adlaw Hulyo 1, 2025. Gawa sa iyang pagkakonsehal gitudlo usab si Rigo Duterte isip acting vice mayor sa lungsod. Ang iyang paglingkod sa mao nga posisyon usa ka kabahin sa mga temporaryo nga lakang sa lokal nga panggamhanan gumikan dili na personal nga makalingkod si kaning Presidente Rodrigo Roa Duterte nga midoog isip mayor sa nakalabay nga eleksyon apan hangtod karon nagpabilin kini sa kustodiya sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Sa iyang inaugural speech nagpasalamat si Rigo Duterte sa pagsalig nga gihatag kaniya sa mga Davaoenyo bidawat sa katungdanan nga dunay pagkamapaubsanon. Gipakita niya ang pagkamatinuoron sa iyang tinguha nga magserbisyo sa katawan o makigtambayan sa tanang miyembro sa konseho alang sa kaayuhan sa lungsod. Gibutyag niya ang iyahang pagtan-aw sa lig-on nga paghiusa sa mga Davaoenyo o ang iyang saad nga ipadayon ang mga programa o inisyatiba nga maghatod og kalambuan, kalinaw o kaayuhan sa komunidad. For sure, paningkamutan dyan ako na hindi dyan masayang ilang boto sa kuha.
sa amo ang pamilya. So, karon trabaho naman jud. Buhaton jud ako tanan akong makaya para to serve the people of Davao. Number one jud to consolidate ang peace and order. Ug ang akong mga plataporma gipang ingon tong niaging eleksyon tong healthcare system, education, ug housing. Mo jud na akong priority. Mo jud na akong i-promise sa mga tao sa mga Davao. Sa akong plano karon nagamang ko plano para sa ila. Pero sa future generations na tanan sila ma-accommodate for housing o sa mga uban ako ng mga konsyal abangan man naman may member man po sila. Tipik sa pamayag ni Rodrigo Rigo Duterte II. Lakip sa iyahan nga unang adlaw sa serbisyo maong pagdumala sa unang sesyon sa sangguniang panglungsod isip presiding officer. Kagahapon usab formal nga gibalhin ang regular nga oras sa sesyon ikan kini sa buntag ngadto sa alauna sa hapon aron nga mas mapaayo ang dagan sa mga diskusyon o desisyon. Samtang si Mayor Sebastian Basti Duterte usab ang nagpabilin nga mayor sa lungsod sa Rigo Duterte ang temporaryong nagserbisyo isip acting vice mayor subay sa mga palisiya sa lokal nga panggamhanan. Nagpadayon ang panawagan sa bagong opisyal sa panaghiusa o kooperasyon aron nga mapadayon ang kalinaw o mapalambo pa ang kahimtang sa dakbayan sa Davao. Dugang detalyes sa balitang lokal. Nakadani og nagkadai ang reaksyon gikan sa publiko ang gipasa nga sugyot balaod nona nga National Student Allowance Program kun NSAP nga nagtumong sa paghatag og regular nga allowance sa mga estudyante gikan kana sa kindergarten hangtod kolehiyo. Subay sa maong balaod nona matag estudyante makadawat og dili moubos sa 1,000 pesos sa pagsugod sa matag tuig sa eskwela og mamahimo usab kini matag bulan hangtod matapos ang school year. Tungod sa programa nga masuportahan ang mga galastuhon sa transportasyon, pagkaon ug uban pang educational nga panginahanglanon aron nga mapalambo ang regular nga pagsulod usab sa klase og mahatagan og suporta ang academic performance usab sa mga estudyante. Lakip sa kondisyon sa maong balaudno na diin ang 80% nga attendance nga kinahanglan matuman usab sa estudyante aron magpadayon ang pagdawat sa allowance. Apan dili na kumbinsido nga mapatuman kini sumala usab ni Senador Loren Legarda kung pang Leandro Legarda Leveste adunay 27 million ang gibanabana ang ihapa sa mga estudyanteng Pilipino karong tuiga. Busad ako usab kaayo ang kandidat nga gikinahanglan aron kini mamahimong mapatumana sa bahin sa mga ginikanan. Positibo ang ilahang tan-aw. Apan adunay gamay nga pagduha-duha usab gihapon. Para sa ko ma'am, tama naman siya ma'am. Nalipay ko kung ihatag yun na siya, i-implement yun na siya, okay naman. Para sa imuha mga unsa kadaghana og pila ang imuhang pwede magastuhan sa 1,000? Kung sa pangalawan sa mga bata ma'am, it's okay for sa ilahal yung kuan, panginahanglanon. Kahit sigo bang 1,000 sa isa ka bulan? Okay, kung ang bata kabalo mo tipid, so sigo gid siya ma'am. Pero mas maayo kung dagdagan pa nila. Ang tipikal sa pamahayag ni Arnie usa ka ginikanan sa pagkakaroon wala pay pinal nga desisyon kabahin sa maong sugyot balaod nona apan padayon kini nga ginahisgutan sa Kongreso. Gibutyag sa City Health Office Davao nga adunay 95 sa 115 nga mga vasectomy cases nga gi-cater niini mao ang mga kalalakit ang Davaoenyo. Pabalo nga mulangkob sa kinitibuk ang 115 na ka mga vasectomy cases ang nag-cater sa CHO ning dakbayan diin gikan kini Enero hangtod Hunyo 2025. Matod pa ni Population Program Officer the 2nd Justice Mindanao Rasgo nga ang mga numero nagpakita lamang nga gidaghanon sa mga kalalakian karon. Ilabi na ang mga Davaoenyo ang nakasabot na sa family planning. Sa nini nga ang maong programa tumang usab nga magkontrol ang population at dili lamang dinhi sa dakbayan apan lakip na usab ang tibuok kalibutan at tibuok nasod Pilipinas na sayra nga nag-edad sa 18 hangtod sa 64 anyos ang mipailam sa mga serbisyo sugod pa kaniadtong 2008. Diin bitabang usab ang CHO sa ubang lugar sama sa Siargao, Panabo, Tagum, General Santos o Cagayan diin adunay 18 ka mga procedures nga ginahimo. Nag-accept na ang mga kalalakian sa family planning. So usually dati kung babae no. So karon daghan na ang lalaki nga empowered po na mo dawat sa family planning
na responsibility. So, at mga kauban sa district, sa city health office, kauban po ang media, ma'am. No? Tapos, ang kuan po, kaning mga previous clients na to, so, nag-kuan po sila, nag-share po sila sa ilahang mga murag experience sa katong pag-undergo nila sa vasectomy, katong sa unsay benefits nga ilahang naramdaman, no? So, ilahang mga kaila, ilahang pong ginastoryahan. Ang tipik sa pamayag ni Justice Mindanao Rasgo Population Program Officer II paghatag usab og himbugatongan ni Rasgo dili angay nga ikabalag ka sumala pa ang vasectomy procedures gumikan kay dunay counseling nga ipahigayon ay mo pailawom sa bawat serbisyo aron nga may sayran ang tinuod nga kapilian sa kliyente samtang dunay usab post-operation counseling sa mga mipailawom na sa vasectomy. Pagpasabot ni Rasgo nga kuno galing mo pailawom na sa vasectomy dili na mahimo pang mahibalik ang katakos sa kalalaki nga makapamabdos gumikan kay nagkinahanglan na usab kini og lain procedure og eksperto. Dugang usab ni Rasgo nga doon na usab duha ka mga langyaw ang mipailawom sa vasectomy og bidol mismo sa CHO karong tuiga. Sa isa usab nini nga ang 115 ka mga vasectomy cases tunga pa lamang ning tuiga labaw na nga mas taas kun itandi sa 126 nga gikatala sa tibok tuig 2024. Ipailawom sa public auction sa Land Transportation Office con LTO ang tanang mga sakinan nga na-impound sukad pa sa tuig 2023 ug sa miagi nga mga tuig nga wala usab nakuha sa ilang mga tag-iya. Sumalat sa LTO ang mga sakinan gipang impound gumikan usab sa nagkalain-laing mga paglapas sa balaod trapiko ug wala na claim sulod usab sa gihatag nga grace period. Pinaagi sa Presidential Decree number 1729 gitugutan ang LTO nga ibaligya o i-dispose ang mga impounded vehicles. Pinaagi ka na usab sa public auction. Naka-schedule ang subasta karong Hulyo 17 tuig 2025. Gihang iusab sa ahensya ang mga interesado nga bidder nga makig-koordinar sa task group o kaning secretariat alang usab sa dugang kasayuran ug aron masusi ang mga sakinanan sa wala pa ang subasta. Ang public auction usab ka oportunidad alang sa mga gustong makapalit og sakinan sa mas ubos nga presyo. Gipangunahan sa Davao City Disaster Risk Reduction Management Office ang pagpahigayon sa 5th city-wide full-scale earthquake and tsunami shakeout simulation exercise karong umalabot Hulyo 25 ning tuig samtangan sa malapan ni retired Colonel Alfredo Baluran ang head sa CDRRMO kinisubay sa selebrasyon sa National Disaster Resilience Month kundiin tinguhan ini mao ang maandam ang katawhang Davaoenyo panahon sa mga katalagman dugang panibaluran nga kini usa sa mga lakang sa buhatan aron nga masiguro nga nahibalo ang tanan sa mga angay og dili angay nga buhaton panahon sa emerhensiya labi pa nga dunay 26 ka mga barangay nga nadool sa mga coastal areas sa syudad. Kini nga citywide simulation exercise ang tinuig nga ginapahigayon sa syudad ilawom sa Disaster Preparedness and Emergency Response Initiative sa CDRRMO. Samtang sa bahin sulod sa tibok semana, nakapahigayon ang Davao City Police Office kundi CPO og 21 ka mga operasyon batok na sa illegal nga droga nga misangpota sa pagkasikop sa 25 ka mga individual nga nalambigit sa kalihukan sa droga. Nakuha sa mga operasyon ang kapin na 72 gramos nga shabu nga nagkantidad usab og kapin na 400,000 pesos o 12.9 gramos nga marijuana nga adunay standard drug price kun SDP nga 1,548 pesos. Ang gipakusgan usab nga kampanya sa DCPO batok sa illegal nga sugala may resulta sa pagdakop sa 11 ka mga namusta sa 11 usab ka nagkalain-lain nga operasyon. Nakumpiska usab ang kantidad nga 2,895 pesos nga pustagi kan usab sa mga dinakpan. Adunay 11 usab ka mga kaso nga gisang at batok sa mga nakasupak sa balaod. Samtang sa laing bahin na kamugna ang DCPO og 30 usab ka mga operasyon alang sa pagpangdakop sa mga wanted persons. Din 30 usab ka mga tao ang nadakpan lakip na ang unom ka mga most wanted og 24 ka mga gipangita usab sa balaod. Samtang sa operasyon batok sa loose firearms 5 ka mga operasyon ang gihimo usab nga may resulta kana sa pagkadakop sa duha ka mga individual og pagkumpiska sa napulo ka mga illegal nga armas. Nakipusab niini ang upat ka turn in for safe keeping kon oplan katok og tulo sab ka mga kaso nga gisangat sa korte.
Sa kinatibukan, 68 ka mga individual ang nadakpan sa operasyon sa EDCPO nga kini usa ka pamatuod sa ilahang padayon usab nga paningkamot sa pagwagtang usab sa mga illegal nga kalihukan dinhi sa Lakbayana. Ang mao mga kalampusan nagpakita sa tibuok kasing-kasing nga serbisyo sa kapulisan sa pagpanghiusa sa balaod, pagrespeto sa katungod sa tao ug pagsunod sa police operational procedures. Nagpasalamat usab ang DCPO sa suporta sa mga barangay officials, miyembro sa komunidad ug local government unit ng LGU sa padayon niini nga tabang nga dako nga bahin usab sa kalampusan sa maong mga operasyon. Gihawag usab ang katawhan nga magtinabangay alang kanang sa usa ka malinawon ug luwas nga komunidad. Samtang sa laing bahin, gipahigayon ang workshop sa Electronic New Government Accounting System ang Electronic Budget alang sa Speed Fund Cluster 02. Gipasiugdan sa Department of Agrarian Reform, Condar, Provincial Office, Davao City ang usa ka mahinungdan ng provincial updating og workshop kabahin sa Electronic New Government Accounting System og sa Electronic Budget. Gitumong kini nga workshop alang sa Fund Cluster 2 ilawom sa support to parcelization of lands for individual titling project. Itohan kini nga usa sa mga inisyatibo nga nagtumong sa paghatag og mga labing mahinungdanong updates o pagbansay sa paggamit sa mga digital nga sistema sa pinansyal nga pagdumala. Nagpakita kini sa tinguha sa DAR nga modernisahon ang ilang mga operasyon o lig-unon ang transparency o accountability sa serbisyo publiko. 18 minutos ang nikalabay sa alas 6 ng taktos buntag mga kigsona mga kabombo o garon pagsubay na usab sa detalyos tong balitang nasyonal. Nagsugyot og balaod nun si Senate Committee on Basic Education Chairman Senador Sherwin Gatchalian aron sumala pa sa pagpamabu og usa ka tuig sa pag-eskwela sa kolehiyo sa mga estudyante. Gikan sa 4 ka tuig gusto ni Gatchalian nga na lamang kini og 3 ka tuig. Pasabot usab sa senador nga sa pagsunod sa estudyante sa kolehiyo direkta na kini nga magtuon sa ilang major subjects samtang mga general subjects ibalhin sa senior high school dugang pa ni Gatchalian nga ang ingani kuna susama ni ini nga mao nga sistema gipatuman na usab sa ubang mga nasod susama sa United Kingdom, Canada ug Australia. Tumong usab niini sa pagpaubos sa gidugayon sa kolehiyo nga mao ang malikayan ang pagbalik-balik sa mga kurso ug karon makapokus sa mga estudyante sa ilang espesyalisasyon. Gibutyag usab niini nga ang pagtudlo sa mga soft skills sa mga estudyante sa senior high school kinahanglang unahon lakip na ang critical thinking, communication, problem solving, social emotional skills, creativity o collaboration. Dugang detalye sa balitang nasyonal. Gipadayag sa Korte Suprema nga andam kini nga makigpulong kang Department of Justice kung DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla. Matod pa sa Korte Suprema, wala kini nakita nga rason aron balibaran o dili mutambong sa diskusyon kabahin sa kaso sa mga nawagtang nga sabungero. Sumala pa sa kasamtangang tigpamabas sa Supreme Court na si Attorney Camila Sue Mayting. Abli sumala pa ang buhatan nga hisgutan usab ang maong issue. Kini adunay kalambigitan sa una usab nga gipahayag ni Justice Secretary Remulla nga nagplano kini og pakigpulong kang Supreme Court Chief Justice Alexander Gismundo kabahin kana usab sa pamahayag sa testigo nga nailan usab isip si alias Totoy. Diin nagisaysay sa maong testigo nga ang mastermind sumala pa adunay gahom nga maka-impluwensya bisan pa sa hudikatura o sa Korte Suprema. Gumikan niini laro sa Secretary Remulla nga makigakita kang Chief Justice Gismundo aron hisgutan ang mga aligasyon apan sa pakigapulong sa Bombo Radio kang Supreme Court spokesperson Attorney Camila Sue Mayting iyang gipadayag nga wala pa mag-istorya sa si Chief Justice ug ang Justice Secretary. Diin gisaysay usab niini nga wala pa ay diskusyon nga nahitabo kabahin sa issue sa mga nawagtang sa bungero. Kini ang gusto sumala pa nga masabtan ni Secretary Remulla kung aduna bagyoy impluwensya ang kwarta ikan kung sab sa isabo nga ngadto sab sa hudikatura. Dugang paniini nga gipahigo sab sa kalihim nga dili pa klaro kung aduna bay gipanumpaan nga salaysay ang testigo nga sila alias Totoya. Bisan pa man kung adunay statement nga iyang nadawat wala usab niini nakita kung kini ba adunay pirma o nagalaom gihapon na lamang kini nga adunay formal nga dokumento. Formal na nga nanumpa sa tubangan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Secretary Maria Teresa Lazaro isip bag-ong opisyal sa Department of Foreign Affairs kung DFA. Si Presidente Marcos Visual usab ang nanguna sa oath-taking nga gipahigayon kagapon sa Malacañang Palace. Giulipan ni Lazaro
ang pwesto ni kanhi Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Gidagan usab ni Presidente Marcos og order of sikatona si Lazaro gumikan siyang talagsaon nga dedikasyon og serbisyo publiko sunod sa kapin 4 ka dekada kapag panerbisyo labi na sa bilateral og multilateral diplomacy. Lakip usab sa mao nga pagserbisyo ang panahon nga kini pa ang ambassador sa France ug Switzerland ingon man sa nagadaya nga mga assignment usab dinhi sa Europe, America ug Asia Pacific. Ipasidunggan sa Pangulo ang dako nga kontribusyon ni Lazaro sa mga interes sa Pilipinas sa mga critical nga issue sa foreign policy lakip na ang maritime security, regional peace and stability ug multilateral cooperation. Nagpagawas ang Korte Suprema og writ of kalikasan kabahin sa kontrobersyal nga Samuel Island Davao City Connector Project. Matod usab ni Attorney Camille Ting, tigwaba sa Korte Suprema nga nagmando ang mga maestrado sa mga responsable sab sa mga proyekto nga motubag sa usa ka verified return na sulod usab sa napulo ka mga adlaw human sila maserbisyuhan sa writ. Ang writ of kalikasan usa ka legal nga pamaagi ubos sa balaod sa Pilipinas nga ang tumo nga protektahan ang katungod sa katawhan sa balance and healthy ecology. Apan giklaro sab ni Ting nga wala nagmando ang Korte Suprema nga undangon ang konstruksyon sa CIDC project. Ang hangi usab sa petisyon nga pag-issue og temporary environmental protection order kon TEPO gi-refer sa Court of Appeals sa Cagayan de Oro. Ang mga respondents mao ang Department of Public Works and Highways kundi PWH, the Department of Environment and Natural Resources kundi DNR, Samuel Island Protected Landscape and Seascape Protected Areas Management Board, o China Road and Bridge Corp. Kay baluan ang dagan usab nga mga grupo ang nag-file og petisyon sa Korte Suprema nga pahunungon usab ang konstruksyon sa 23 billion pesos nga project nga ang tumong nga makonekta ang Davao City og Samal, Davao del Norte. Gibutyag usab nga ang konstruksyon magresulta sa irreversible damage sa corals sa Paradise Reef o sa high zone marine protected area. Sa laing balita usab gi-report sa Department of Public Works and Highways nga ana sa 38% ang progreso sa konstruksyon sa tulay. Parayon ang pagdagsa sa mga bangko ang gusto nga mo-convert nito sa digital banking. Sumala pa ni Bangko Sentral ng Pilipinas Deputy Governor Chuchi Punaser nagsubmitar na sa ilahang aplikasyon ang usa ka rural bank ag usa ka European bank aron nya makasulod sa digital banking. Usa kini sa mga giya sa BSP karon aron nya masuportahan ang bag-o nga teknolohiya sa serbisyong pinansyal. Umikan niini naglaom usab ang BSP nga motubo pa ang ihap sa mga bangko nga muuyon sa digital banking sa umalabot nga panahon din sa nasod Pilipinas. Oras sa Bombo Radio, 25 minutos na nakalabay sa alas 6 ng sa buntag na kigsunan o karon pagsubay na sa detalyes tong balitang internasyonal. Kung ganong misupak ang Palestinian Rights Group nga AAHAC sa legalisasyon sa pag-export sa UK sa mga components sa F-35 fighter jet ngadto sa Israel. Gihimo ang pahayag sa AAHAC atubangan sa Royal Courts of Justice sa London aron nga kondinahon ang posible nga paglapas sa nasod sa international nga balaod labot sa pagpadala niini sa mga fighter jets. Ingon man na mamahimog kini nga maggamit sa mga operasyon sa Israel batok sa paghinlo sa etniko sa mga Palestinian dinha sa Gaza ug sa West Bank. Gisupak usab sa grupo ang pag-export sa nasod sa mga armas ngadto sa Israel nga giingon nga nakalapas sa malapas sa tawhanong katungod sa mga Palestinian. Gibutyag sa US ang gingong sekretong pagtukod sa China og anti-access og area denial nga kapabilidad sa militar niini. Matod ni US Army Pacific Commanding General Ronald Clark, itukod kini sa Chinese military aron sa air o maritime domain alang sa kanasa naasoy nga nasuda. Diin ang kapabilidad usab sa anti-access kay usa ka kapabilidad nga makapugong sa puwersa sa militar sa pagsulod usab sa usa ka lugar samtang ang kapabilidad sa area denial naglimite usab sa paglihok sa puwersa militar sulod sa usa ka lugar nga giatake. Kay pasiug daw usab ni Clark nga ang China nagpalambos sa mga teknolohiya sa militar, kapabilidad ug mga military procedure sa paspas nga wala nasaksihan sa baguhay lamang usab nga mga tuiga. Dugang pa usab niini nga ang bugtong butang nga dili na masundog usab sa China mao ang mga operasyon sa multi-domain na gikan sa yuta. Gitumok usab sa general ang abilidad sa US Army sa pag-operate nga dungan gikan sa yuta, kawanangan o cyberspace. Gihatagan og gimbugaton usab sa general nga mikusog ang agresyon sa China batok
batok sa US ug sa mga kaalyadong nasud niini. Busa importante alang sa US nga palapdan usab ang serye sa mga military exercise niini ilabi na gid mismo sa Indo-Pacific region. Mukabat na sa 46 ka mga tao ang kumpirmadong namatay gumikan sa padayon nga kusog nga pag-ulan sa Pakistan. Nulan usana ka semana ang walay undang nga pagbundak sa ulan diin daghanang residente ang nasamdan gumikan sa mga natigayong pagbaha sa ilahang nagkadaya nga dapit. Kadaghanan sa mga namatay natala sa Khyber Pakhtunkhwa province samtang daghang pamilya ang napugos nga mibakwit gumikan sa kalit nga pagsakas tubig baha. Nagpakita usab og kasuko ang daghang mga lumulupyo sa Pakistan gumikan sa hinay nga pagresponde sumala pa sa gobyerno sa kalamidad. Alaing bahin gipahimangno sa National Disaster Management Authority kon NDMA ang mga lumulupyo nga nagpuyo doon sa mga suba nga kinahanglan sila nga mubakwit gumikan sa posibleng mas hilabihang kadaot nga ihaton sa padayon nga peligro sa panahon. 27 minutos na naglamay sa alas 6 ng taklos buntag na kaigsunan o karon pagsubay na usab sa detalye itong balitang espesyal lang pakitang gilas ang ilado nga YouTuber o kuno content creator nga si Lily Heves. Mas ilado nga si Heves 5 human nga makig-collaborate sa usa ka grupo sa mga maayo nga domino artists alang magtindog sa pinakataas nga domino tower sa tibuok kalibutan. Ang makasaysayanon nga pagsulay sa record na hitabo sa National Building Museum sa Washington DC diin nagikuha ang 5 ka adlaw aron nga makompleto ang tore nga miabot sa gitas-on nga 10.128 meters o ana sa tulo ka andana nga building o poste sa kuryente. Lakip sa grupo ni Lily ang mga eksperto gikan sa United States, Netherlands, Belgium o Germany. Sa matag layer sa mga domino ang trabaho mahimong mas lison o peligroso gumikan kung mas sayop ang paglihok mahimong hinungdan sa pagkahugno sa tibuok nga struktura. Bisan pa sa pipila ka mga glitches o sa hapit nga pagkahugno sa pipila ka mga bahin, ang team nakahukom sa pagpadayon. Sa diyang nabutang na ang katapusang nga domino, nahugyaw ang mga nananaw nagginaksanay ang grupo sa kadaugan. Isip selebrasyon, gilabay nila ang usa ka stuffed toy nga squirrel sa taas sa tore nga domino bag-o kini gubaon. Opisyal lang ang ginas sa Guinness World Records ang ilang gihimo isip tallest domino structure. Detalye na sa balitang negosyo. Gipagawas na sa Department of Budget and Management kun DBM ang 3.627 billion pesos nga pondo alang sa elektrifikasyon sa mga rural nga lugar. Kiniuwi no sab sa tumong ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga makabot ang total electrification sa tibuok nasud sa labaw sab matapos ang iyang termino sa tuig 2028. Sa usa ka pamahayag giingon sab sa DBM nga giaprobahan na ni Budget Secretary Armina Pangandaman ang Special Allotment Release Order konsaro para kanausab sa 2025 strategized rural electrification and operational reliability for electric cooperatives nga ipatuman usab sa National Electrification Administration kun NEA. Gisako usab sa maong pondo ang pagbutang og kuryente sa 1,752 ka mga sityo o 5 ka mga barangay ubos kanausab sa 2025 subsidy. Dugang usab ang dugang 68.839 million pesos usaba ang gigahin alang sa rehabilitasyon sa 5 ka mga barangay nga kaniadto gisilbihan usab sa off-grid solutions pinaagi sa Barangay Line Enhancement Program. Gawas pa niini kinatibuk ang 120 million pesos ang gamiton alang kanausab sa pagpalit o pag-apod-apod sa 4,000 ka mga units sa solar photovoltaic mainstreaming aron usab matagaan og kuryente ang mga komunidad nga walay access sa supply sa kuryente. Sumala pa usab ni DBM aduna pa 9,622 ka mga target nga mga sityo nga wala pay kuryente o giplanuhan usab mga ponduhan sa gobyerno hangtod sa tuig 2028. Bilis sa piso batok sa langyaw nga salapi US dollar 56 pesos and 3 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos and 18 centavos, Singaporean dollar 44 pesos and 34 centavos, Saudi Arabia rial 15 pesos and 3 centavos, samtang sa atong euro 66 pesos and 43 centavos. 31 minutos na naglabay sa alas 6 ng taknas buntag mga kabombog karon pagsubay na usab sa detalles tong balitang sports. Natapos na ang kampanya ni Pinay tennis star Alex Yala sa Wimbledon. Wala na kapugong si Yala siya nga labing una nga duwa niini sa Wimbledon batok sa defending champion niya si Barbora Krejcikova sa score nga 6-3, 2-6, 1-6. Noong nga set nakuha ni Yala ang kadaugan apan pag-abot sa ikaduha og ikatulong set gipakita ni Krejcikova ang iyang kahana sa dula
dula batok sa world rank 56 nga player. Ipatigbabaw ang abilidad sa Czech player diin nakabot niya ang 5-0 nga punto sa ikaduhang set. Si Krejcikova wala nakadua sa quarterfinals sa Lexus Eastbourne Open yadto nga nakalabay nga semana gumikan sa iyang injury nga naangkon. Samtang nakaabot pa sa final si Yala sa maong torneo. Gidayong usab sa Czech player si Yala gumikan kay nakahatag kini og kahanas sa unang round. Sunod nga makatwang ni Krejcikova mao si world number 66 Caroline Dolly-Hyde o si world number 94 Arantxa Rus sa ikaduhang nga round. Samtang si Yala magpadayon sa women's doubles kauban ang iyang partner nga si Eva Liz diin ilahang nga matubang sila Olga Danilovic o Anastasia Potapova karong adlaw. Sa showbiz balita, gikumpirma sa mag-asawa nga sila Kiefer Ravena o Diana Maki nga magpakasal sila pag-usab sa El Nido, Palawan. Sumala pa sab sa newly married couple mahitabo kini sa Agosto. Gibutig usab sa Ilonggo basketball star nga sa Palawan ang venue gumikan didto niya nabatyagan nga si Diana na ang tao nga para kaniya. Oy, nagaplano ang duha usab nga magbalik og sa ulugon kung dili usab sila nagsugod o kung dili usab sila nagsugod og maong higayon kauban na usab nila ang ilahang mga higala. Oktubre 2024 dihang na-engage ang duha ug nagpakasal kaniadtong Hunyo tuig 2025. Kaniadtong Marso sab gianunsyo sab sa couple nga ginapaabot usab na nila ang ilang unang anak apan usa ka semana human ang anunsyo nakuhaan usab si Diana. 93 minutos na naklabay sa lasay santak na sa buntag mga kabombo atong balikan ang mga nagkadiyang unuhan sa itong mga palita karong buntag sa itong top story. Duha hangtod sa tulog ka bagyo mamahimong masin natin sa nasod kusumala ba ka na sa State Weather Bureau. Sa balitang lokal, Rigo Duterte II gituboy isip acting Vice Mayor sa Dakbayan. Balitang nasyonal pag-eskwela sa mga estudyante sa kolehiyo buot nga pakunhuran sa senador o sa katuig. Balitang international, Palestinian rights group nga AI Hakka isupak ang legalisasyon sa pag-export usab o export sa UK sa mga components sa F-35 fighter jet nga usab sa Israel. Balitang espesyal gipabarog nga labing taas nga Dominator sa tibok kalibutan gipasiatam sa usa ka content creator. Balitang negosyo, budget alang sa elektrisidad ngadto sa kabukiran gipagawa na sa DBM. Balitang sports, Alex Yala napakyas sa first round sa Wimbledon batok sa defending champion niya si Barbora Krejcikova. Sa showbiz balita, Kiefer Ravena o Diana Maki gikumpirma nga magpakasal sila pag-usab sa El Nido, Palawan. 94 minutos na niklabay sa lasay santak na sa buntag mga kabombok. Ang mga ang ginangkuban sa itong Bombo News and News Morning Edition. Adlaw karong nga Miyerkules, pisa 2 bulan sa Hulyo tuig 2025. Nanukagikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao. Kini ang mga tigbalita. Kini si Bombo Prenz Pandeleng. Kiniusap si Bombo Limalduero alang sa the number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!